Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo nagpahibalo kang Maria. ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nahimong tawo. Ug nagpuyo siya uban kanato. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming tako sa mga saad kanamo ni Hesukristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyok kami kanimo, Ginoo, ibubo sa among mga kalag, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel na sayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang pagpasakit ug kamatayon sa krus, madala untang ngadtos mamiyaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Himaya samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Tanan. Himaya samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.